Dong, ganina ra baya kay ta din ni Dong, uy. Luoy na kay tatanawon din ni Dong. Magbayad sila ini, Yaya. Magbayad sila ini. Magbayad sila ini! Dong! Dong! Dong Ramil! Dong kay man nabalik sila mo. Sa ka itong kasaba ganyan? Babes, dong kay ko nimong ibalik. Ano man? Aray! Ikaw og si Mami! Mga naubo! Sakit tayo ha! Mga salbahe mo mamun ka noy! Babes! Babes! Makuha! Babes! Babes! Makuha! Gani ko na mamatay ng ato anak! Paano na mamatay yung tanan? Ang inyong kamatayon! Dili pa magkalukat sa inyong kalautan! Ikaw og si Mami! Mga nautan mo! Bilang ko kung tika! Sama sa inyong kibuhat ang masawa! Ayaw pangilang mo kaya! Wala! Di na gyud mapangbangan ka sa kung ikaw, Ramil! Lula! Tingali gila ay ka din nga nagpaabot ni Lolo, nagmadyong nila Sir Norberg ni Sir Ben. Nya, napagid si Ma'am Carmi. Ay, okay ra ko, Judy. Iyon sa man, magsugod ka sila karong adlaw sa ilang plano? Ay, dili pa siguro karon Lola, uy. Ila pa siguro paanaron si Ma'am Carmi sa pagpadaog, no? Ay, mamalihog tuod ko nimo, Judy. Ina palihog si Ken nga ang kwarto nga iyang giokupar akong ipagamit nila ni Baby Cristel o ni Leia. Ay, wa na'y problema, Lola. In fact, Lola, ni volunteer gyud si Ken nga kanang iyang kwarto nga gigamit karon, ipagamit ni na lang niya ni Leia og ni Cristel kay para sad kuno maduol ninyo. Unya, adto na lang kuno siya sa silong kuyog ni Leo. Ay, mao ba? Ay, salamat. Hindi na po mo problema. Bahay ni Leia. Ay, wa yun na problema, Lola. Pwede man gani ka ng usa nga kwarto nga imong gi-occupy sa una ato ipagamit ni Cristel. Total, naam sa aircon. Oh, Lola, unya, may excuse usa di ay ko kay ato na ko si floor pahatdan ako og snack sila dito silang lolo ha. Sige, Lola ha. Lapay ni mo, Ber. Circle. Yes, kumpara ha. Ano? Tama? Uy. Papay. Ini. Ini. Papay. Bisa na Paris. Oh. Kamay lang mga spintamin. Guys, takbo ba? Day, Magtula ka. gano'n mga day? Ikaw ka, banding-banding da. Ya, karon, lumbuon ka. Kamu lang dong. Nagtanaw ra bitaw ko ninyo. Sige lang kay naningaw masag ko nga nagsudog ninyo. Sige na ba? Sige na ba? Sige na. Kamu na. Kumura magkag... Lupig pa'y matjami mo. Sige na ba? Bitaw mo na. Kamu lang. Sige na ba? Kamu lang lagi. Kamu lang lagi. Sige na ba? Kamu lang lagi. Di. Di ka. Kamu lang lagi. Kamu Di lang ka? anak. Di ka?
Ha? Di ka, ha? Sige lang dong, sige. Give me 5. Tanaw ako. Give me 5. Okay! Dali lang. Dali lang. Ganyan na tayo. Uy, taling ka. Day, si Lolo, day. Si Lolo. Oh, okay na? Pwede kami makaulit, diha? Ah, sige. Day, okay na daw. Pwede na makaulit. Ah, sige. Ato na Mas sa mayo eskwela. nun. Ha? Sige. Tara. Ramil? Dong, daghan na kag nainom dong sa. Yaya, dili ko na bataw ang aking mga problema. Kitang tanan hatagan magid og problema sa Ginoo dong ba, pero dili man sad tingali muhatag ang problema. Kung dili man tingali muhatag ang Dios og problema nato nga dili nato madaog. Kung saan ko mapag-atubang ang akong asawa, human sa tanan kong gibuhat niya. Dong, buotan daya si Dalia. Nagtuo ko magkasabot naman yun siya sa sitwasyon ba? Dili ko makahimo sa pagpakikatubang niya, Yaya. Mura ko mahilbis sa iyong atubangan. Dong, kung ako'y ikaw, atubangin yun mo si Dalia. Total, nahibaw man siya ba nga, ikaw, biktima rasan? Ipakita niya nga, tinuuray yun ang imong pagbasol. Siya, dili yun sila makapasaylo ni mo. Makapasaylo ka sila na ko, Yaya. Ngabisan ako. Dili man makapasaylo sa akong kaugalingon. Dong, Gago ko man nagpalindra nila ni Mami. Gago ko! Ginoo ko makablitan tao na nimo dong oy. Dong, ayaw tao na ibutang sa imong temple dong ang pistola dong tingaling mo buto na. Kuan, may kumo sa pagsuway ba? Suway lang pakigsulti si Delia. Buutan ba yan ng imong asawa dong? Dong, uy, kana lagi pistola, ayaw lagi ibutang diha. Makablitan niya na nimo. Ini gatan-awan na uy. Butang diri sa boss. Diri. Ayaw. Kung saan man ako sa pagpakikatubang siya. Nga dili ko batiwan ang kagamay sa kong pagkatao. Dong, kung dili ka mo atubang ni Leah, dili masulbad ang problema. Buoton ba yan si Leah? Tuod, di ay, dong, sinispulig ba? Dili na natuhat ng upagkaon? Pasag di siyang mamatay dito sa kagutom, Yaya. Ay, pero, dong, bakonsensya ba yan? Hinahanggang matilawan niya ang mga pag-anto sa akong asawa. Gibilanggo nila si Leah. Pues, dili na siya makagawas pang buhi dito. Ug kato na lang niya siya kung patay na. Oh, Jude, nanakit nga akong buko-buko. Sabi Dugay mo lang ang duwa ni Carmen. O to na ako nagipato ni Norbert Ruben. unsa man, gusto ka masahian ka? Unsa man? No. Thank you naman, Jude. Si Leah, Lo. Pahibaw na to si Leah, Lo. Nagpaabot rabaya to siya. Nga, kanusta sila mo, anhi? Humanag, Jude. Niya na mag-isla paingon nga ni. Paingon na mag-isla nga ni. Okay. Lo, sila Leah, Lo ba? Anha sila diha mugamit sa kwarto ni Ken kani adto. Unya si Ken, adto na lang kuno siya sa silong. Kuyong sila ni Leo. Why problema? May problema bisan asa. Nagcook ang kwarto ni ning baya. Puros pa doon na aircon. Ang kwarto na gani ni Josie nga gamit niya kaniya tumoy pinakagamay nga kwarto na ni baya. Wa gyud ay katubang ni Leo si Carmen Mercader, Lo. Dinhi man di ay. Nahibaw ko, Jude.
Dili kalipay ang nagpaabot ni Carmen sa iyang pagpauli. Mon! Sing! Mon! Kain mo! Sing! Minggoy! Sing! Oy! Ramel! Ramel, unsa ko ni binuha nga? Tingnan makablitan mong gato ko pa na! Ramel! Ang imong kinabuhi, dili pa itong lukad sa imong kalautan! Nakunsa ka, oy! Ha? Masakta ko! Ramel, mabako na! Basta ka! Badyaga ka! Karon pa ko kasugat inahan nga sama ni mo kalautan! Sa biniliw inahan sa kalibutan! Nag-inusara kang dili matugnan ang kumanyaga! Elsa! Ramel, ibutang na! Ibutang na! Masakta ko! Unsa ka rin itabuha! Ha? Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agian.